Freedom's calling, chains are falling, hope is dawning, bright and true. Day is breaking, night is quaking, God is making all things new. Jesus saves. Hear the heart of heaven beating, Jesus saves, Jesus saves, and the hush of mercy breathing, Jesus saves, Jesus saves. Hear the hosts of angels sing, glory to the newborn King, and the sounding joy repeating, Jesus saves. See the humblest hearts adore Him, Jesus saves, Jesus saves, and the wisest bow before Him, Jesus saves, Jesus saves. See the sky alive with praise, melting darkness in its blaze. There is light forevermore in Jesus saves. We will live our sorrow sharing, Jesus saves, Jesus saves. He will die our burden bearing, Jesus saves, Jesus saves. It is done, we'll shout the cross, Christ has paid redemption's cost, while the empty tombs declaring, Jesus saves. Rising up so vast and strong, lifting up salvation's song. The redeemed will sing forever, Jesus saves.
Maayong adlaw sa makausa kini nausab si Jarata sa Emmanuel Bible Baptist Church, Mactan, Seabreeze. Daghang salamat sa inyong kanunay nga pagsubaybay sa mga 15-minute Bible truth by the grace of God. So karong adlaw dili ta maglangan atong hisgutan kining mga butang nga atong makaplagan diha sa pulong sa Ginoo. Kay sa ato ang kinabuhi, there is always a reason for a season nga ang tao matao nining kalibutan usa nining mga adlaw mamatay usab siya sama sa tanom nga gitanong unya one of this day kana nga tanom ato ra sa usa sab na siya ibton or ato siyang anihon. So ato mabasa ang kana nga mensahe diri sa pulong sa Ginoo sa Ecclesiastes chapter 3 verse number 2. Ingon ang pulong sa Ginoo, usas kapanahon sa pagkahimugso ug usa kapanahon sa pagkamatay ug usa ka panahon sa pagtanom ug usa ka panahon sa pag-ibot ni ana nga gitanom. So ang atong kinabuhi, no, there is always a season for us nga inagkataon nato ning kalibutan of course dili ta mahimong bata, mutubo ta, matigulang ta. Then, there's always a season for us nga mamatay kita. Kaya ingon ang pulong sa Ginoo, as it is appointed unto men once to die, but after this the judgment. And always remember, nga naay judgment nga nagpaabot sa kinabuhi, luyo ni ining kinabuhi. Wala nagpasabot nga igalang nga igsoon ko diha ni Kristo nga inagkamatay na to, wa na, finish na. No. Sinugdanan pa lang na sa kasakit unya nga imuhang matagamtaman sa dihang wa kay Kristo, wa kay Ginoo diha sa imong kinabuhi. Ug ang kanang kamatayon ug sa nadawat na pud nimo si Jesus Christ nga imuhang manuluwas, ang kamatayon nimo nang pulong sa Ginoo sa mga kasuhanon kadaugan. Nga naman, mubiya naman kaning kalibutan wala naman kay problema. Maangko naman nimo ang saad nga gisaad sa Ginoo sa iyang mga pulong diri sa Bible. Ingon siya, in my Father's house are many mansions. So do you think na makakatong Ginoo? No. Ingon ang Tito, in hope of eternal life that God cannot lie. Promise even the world began. So dili gyud mamakak ang atong Ginoo whatsoever nga nahisulat diri sa iyang pulong mahitabo gini sa atong kinabuhi. So luoy kayo ang tao nga walay Kristo sa iyang kinabuhi. Kay ngano man ang ending niya impierno man. That's what the Bible says. So wala mi nahukom or we will never say sorry because the Bible says ug way Kristo o way manluluwas ang usa ka tawo paingon sa impierno. Mao man ay nasulat sa pulong sa Ginoo. So ang among trabaho or ang among pagtulunan nga ihatag diha sa inyo by the grace of God nga tagaan mi kaalam sa Ginoo nga mo share sa iyang pulong. Nya kini nga mensahe mangod is dili mangod ni siya kanang mensahe lang nga aron mo pasakit sa ato or aron kanang pangwarta lang. Kay kami og mangwarta palami wana adto mi sa mall manghatag mi solicitation. So we will never do that because we preach the word of God na aron ang tao makakaplag og kaluwasan pinaagi ni Kristo. Dili pinaagi sa simbahan, dili pinaagi sa amuha, kundi dili pinaagi ni Jesus Christ. Kay ingon man si Jesus Christ is the only way to heaven. John 14:6 ingon siya, I am the way, the truth, and the light. No man cometh unto the Father but by me. In Jesus Christ's name. So mao na among giwali kay always remember there's always a season sa ato nga kinabuhi. Kay we will never know ano sa arata diri sa kalibutan. We will never know ang tud asar ta taman naagi season. Mataw ka and of course nagkataon nimong kalibutan na expect jud ka mamatay ka. Mao nay nahisulat diri sa Biblia nga ang kinabuhi sa tao sa mara sa alisgaw sa kalit magpakita unya mawala. Ayaw gud pagpanganting nga ug mabuhi pa ta. Mo na karon nga nakapaminaw ka, panigurado agad nga na madawat nimo si Kristo nga imong manluluwas
Kay walay man tay laing manluluwas siya raman, dili man si Maria, dili man si Pedro, dili man si bisan kinsa nga mga apostoles nga gipadala diri sa kalibutan aron ikaw, ako, kitang tanan makabaton og kaluwasan. Ingon siya, behold the Lamb of God which taketh away the sins of the world. Kinsa man to? Si Jesus Christ which taketh away the sins of the world. Basta mutuo lang ka, ug imo lang siyang dawaton sa tibuok nimo nga kinabuhi, ug imo siyang saligan. Nga usan ning kinabuhi makikuban jud kaniya. Mao nang saad sa Ginoo. So, bantayan na to ha kay kini atong kinabuhi mura ni siya tanong. Like for example, anang tanong nga pichay. Ato na siyang itanong. Di man pwede nga dili nato ibton kay utanon man. So, ibton gyud na nato. So, sama na sa tong kinabuhi, the moment matawag na diri sa kalibutan, one of this day bubiya ra pud ani kalibutan na this world is not our home. Always remember, ang balay o ang lugar nga gisaad sa Ginoo diri nato dito sa langit. Kana kung mutuo ka ni Jesus Christ, kana kung imo siyang dawaton diha sa imong kinabuhi, kana og imo siyang ludhan, kana og imo siyang simbahon, kana og sa tibuok nimong kinabuhi na kay dako pagsalig diha kaniya. Kay ang mumatter magud nimo kining imong pagtuo, kay dili magud ni ang atong buhat tungod kay wa may matarong sulod sa atong kinabuhi. Ingon ang Bible, walay matarong, wala, bisan usa. So kinsa ra may matarong? Si Jesus Christ. That's why we obey in Jesus Christ. That's why atong pagtuo in Jesus Christ. Ingon ang Ephesians 2:8 and 9, for by grace are ye saved through faith, and that not of yourself. It is the gift of God, not of works, lest any man should boast. Kaya nga naman, ang atong kinabuhi imanggod, kung kita'y pabuton sa atong kaluwasan, of course, mga ambugiro man ta. Literally, ang atong kinabuhi, garbuso man ta. Yun atong pagkatawahan mo, makabuhat na ganit tagbutang. Gusto na to ipa sidungog dito sa uban nga. Mao ni akong nahimo, mao ni akong achievement. So, wala gid gialaw sa Ginoo nga ang kaluwasan pinagid sa tao. Nga naman, nakita magud niya ang intellect sa tao nga the moment niya nasi makuha or nasi ma-achieve, diya siya mong kinabuhi, manghambog mong udya. So that's why wala na gialaw sa Ginoo mo, na gialaw gid sa Ginoo nga siya ra gid ang makaluwas. Kay nga naman, gihimo sad niya ang sayon ang kaltong kaluwasan, kay siya may himo dili man kita. So ang atong trabaho or atong buhaton, ato ra gid tuhuan ang iyang mga saad. Asa man ang saad nato makita diri sa Bible. Diri nato makita ang saad sa Ginoo. Dili nato makita ni sa ubang mga libro. Dili na to ni siya mabasa or kinsang mga author diha nga mga bagiitan nga libro nga naglangkop og kinabuhing walay katapusan. Dili lagi na nato makaplagan sa Bible by the word of God through Jesus Christ nga siya ra gyud makaluwas. So ang atong buhaton no nga ato gisyang dawaton pasudlon sa atong kinabuhi kay we'll never know kano sa tamubian ning kalibutan na. Again, wa ta masayod ug hantod kanus ara ta taman, hantod unsa ta idara taman diri sa kalibutan. Mamatay gid ang tao, wa gyud makapugugong niya na. Usa ra gid kabutang nga imong makaplagan karong buhi pa kano sa ikaw na minaw ka karon nga pagampo diha sa Ginoo, dawata si Kristo nga Lord, sulod sa akong kinabuhi gusto kong himuon kay kanako nga akong Ginoo, dawaton ko ikaw. Mao na imo siyang pasudlon sa imong kinabuhi, imo siyang dawaton through faith nga siya ra gyud ang imong Ginoo. By the authority of the Bible, maluwas ka. Again, siya ang kaluwasan ha. Naara gid pinaagi ni Kristo. Wala nagpadala ang Ginoo og ni bisan kinsa. Diha ra gid ni Jesus Christ. So ayo panganti sa imong kinabuhi nga hangtod kanos ara ka taman. Every day pinagmata na to, we'll never know buhi pa ta. We'll never know inagawas ato sa tong balay buhi pa ta. Or we'll never know, naglakaw na to, makauli pa ta. Daghan kayo mga pangitabo karon sa kalibutan nga naligsan lang. Or bisan unsa nga pamaagi, pwede ta kuhaon sa Ginoo, way makabuot sa Ginoo kay siya tag-iya ni tanan. So nga atong buhaton no, ato ra gid siyang i-obey sa atong kinabuhi. Kay wa man tay laing way laing makapugong sa atong kinabuhi siya ra gid. Karon nga naa pa kay kinabuhi, makapaminaw pa ka sa mga mensahe o mga pagtulunan na iya sa Ginoo, tagaig dakong pagtagad nga gala.
Kini nga pagtulunan dili man ni para maunsa ka, kundi maghatag ni og kaayuhan sa imong kinabuhi. Ug ayaw gyud ipawalang bahala ang kini imong nadunggan karon nya mensahe kay again naglangkob ni ingon ikaw og kinabuhing walay katapusan. Ingon ko ikaw, please dawata si Kristo. Dawata, magampo ka. Nga Lord, pasayloa ko sa akong mga kalapasan na nahimo sa akong kinabuhi, sulod sa akong kinabuhi. Lord, ikaw may gumala sa kuwala. Ikaw akong simbahon while buhit ko na rin kalibutan. This world is not our home. Nailugar na gigandam din sa mga lutuo niya niya. I hope nga namoy nakuha karong adlaw ang mga pagtulunan. Ininausab si Brother June Jarata sa Emmanuel Bible Baptist Church, and we hope and we pray nga kamuusab makakaplag ni Jesus Christ na inyong manluluwas diha sa inyong kinabuhi. Daghang salamat ug ang Dios magapanalangin. Kung ikaw nagatuo sa pulong sa Dios mahitungod sa kaluwasan, pagampo ani nga inampuan, Ginoong Jesus, usa ako ka makasasala ug dili angayan sa langit. Salamat sa imong kamatayon didto sa krus alang sa kabayaran sa akong sala. Pasaylo ako sa akong mga sala ug akong angkunon si Ginoong Jesus nga akong manluluwas. Pasudla si Ginoong Jesus sa akong kasing-kasing kay gusto kong malangit. Sa ngalan ni Ginoong Jesus Kristo. Amen.